mga tricycle driver sa Dakbayan sa Talisay gipasidan-an sa Talisay City Police nga dili magpagamit sa illegal nga kalihukan sama sa pagpamaligya ug gidiling drogas. Ang report ni Femari Dumabo. Dulaan sa 300,000 pesos nga baloro sa ginadiling drogas na sakmit sa duha ka managlahing bypass operation gabi sa barangay Tabunok ug sa San Roque. Unang nadakpan si Franz Enricoso, usa ka teknisyan, kinsa nakuhaan sa mobaloro sa 102,000 pesos nga gituhan nga shabu. Sunod nga nasikop sila si Roderick Casas alias Agta, construction worker, ug si Rolando Labalan, tricycle driver. Nakuha gikan kanila ang mobaloro sa 170,000 pesos sa gituhang illegal nga drugas. Ang tulo taga Inayawan, Cebu City, apan lakip sa gipanghagbungan sa illegal nga drugas ang pipila ka bahin sa Talisay City. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station nga ang tricycle ni Labalan maoy gikargahan sa illegal nga drugas. Tricycle driver ni siya, gigamit lang niya iyang pagka-tricycle driver nga mo transport sa illegal drugs. Muna nga nag-father check pata sa background na ning duha if napabagin ni sila yung mga records. Di man taga Talisay City ang mga dinakpan apan gipasidan-an sa kapulisan ang 1,600 ka mga tricycle driver sa syudad. Makigalayon sila sa City Toda o sa mga barangay opisyal aron pagsubay sa background sa mga tricycle driver sa Dakbayan. Pagsiguro nga di sila magamit sa illegal. Koordinita sa City Toda ni Joy Tumolak para sa atuang information sharing din para pod sa ilang part o unsa pod ilahang ma-contribute ani sa mga nag-front o mga tricycle drivers. Karong hapon makigtagbo si Cabalya sa mga habal-habal driver, e-bike ug tricycle drivers aron mapasidan-an nga likayan nga magamit ang ilang mga motorsiklo, e-bike o kaha tricycle sa kriminalidad. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.